Nunod sa padayong pagsaka sa presyo sa petroleum products, ubay-ubay na ang mihimo og mga diskarte aron makamenos. Niyay tag-iya sa usa ka machine shop sa Lapu-Lapu City ang naghimo og improvised burner gamit ang used oil sa mga sakyanan. Ani ang report. Birthday sa usa sa mga anak ni Nestor Gadiana, busa nagkapuliki sila sa pagluto sa pipila ka mga paboritong sudan sama sa balbacoa ug humba. Apan way angay kabalakan bisan kun magpalata pa sa humba o magluto og 5 ka putahe. Tungod kay dili LPG ang iyang gamit kundi used oil. Gikan sa usa ka motor shop ang iyang ibutang niining iyang improvised burner nga siya ra usab ang naghimo. Gamit ang mga scrap materials, naghimo si Nestor og improvised burner nga nakatunan ra sab niya online. Maura niya ito ang kaning gihimo nga burner. Kuan ra man ni siya kanang kupling o kang kapsa kanang para plumbing bitaw. Maura niya itong gihimo nga burner niya ato lang lungagan niya na iniple nga gamit na to. Gibutangan niya kini og metal box diin didto ibubo ang used oil ug nakakonek kini sa burner pinaagi sa gitaod nga gamay nga hose. Gibutangan niya kini og valve aron makontrolar ang tuo sa used oil nga sama lang sa gidaghanon sa tuo sa dextrose. Sa pagsugod og gamit niini, butangan niya og gamay gas ang burner, dayon butangan og dinagkutan nga papel. Pasigahon una kini sulod lang sa pipila ka segundo, dayon gamitan na niya kini og blower nga napalit ra usab niya online. Ang konsumo nato ni sa kuryente is mura ra kag nag-charge og cellphone. Hinay gamay ra man siya gwatis niya. Maka-save gyud ta gyapon sa kuryente dili sa kas. Itandi sa kayo sa LPG nga yellow, blue flame ang mugawas ni ini. Busa di usab kini makabuling sa imong lutuanan. Ug kay kusog ang kayo ni ini, dali ra kaayo ang pagluto sa imong paboritong sudan. Gani na inganyo ni Nestor ang iyang higala nga si Romualdo nga mogamit ini sa iyang karinderya. Ta jud siya makasid ta ni. Dako kitag save ani. Lagi. Sudan nga baka na mga baboy nga mga latanan mao ni among paggamiton. Kay ari guta sa ako ng kuan kas nta sa LPG. Kay nisaka na ang halos tanang mga palaliton, bintaha ang mga madiskarte sama ni Nestor. Ang iyang abilidad sa iyang patigayon nga machine shop nagamit niya sa paghimo og mga butang nga makamenos gastos na nahimo pa niyang panginabuhian. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.